So, hi mga kabongswork! Welcome back again to my vlog no. So, for today's video mga kabongswork, mag-drawing taog wiring diagram sa Signalite. So, sa delay pa mga kabongswork no. So, kung bago ka lang sa channel na to, huwag niyong kalimutan na i-subscribe tong YouTube channel. Tapos, hit na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bago kong mga video. So, shoutout pala sa lahat na nag-comment no. Ay nag-comment nga gusto niya ipatagalog ko pero murag salikot kaysa kung dila nga magtagalog. Isud kayo magtagalog guys no. So shout out sa inyo sir. Sugod na ta. So, yun na, mag-drawing rata guys ha. Okay, yan na to si actual. Drawing rata. So, kailangan guys natay battery. Positive, negative. So, tapos, natay plus relay. So, bat. So, ang plus relay guys, naagya po na siya ay positive. Nakabutang B o L. So, meaning sa B, positive tapos ang A light. So, muna siya out ang L. So, tapos natay 3-way switch. Kanang nasa Signalite, diba guys? Kita niyo nang sa Signalite. So 3-way. So meaning sa 3-way ang 3-way guys is tulo ka connection. So tulo na siya ka connection. Tulo ka terminal. So relay. Dili ni siya horn relay guys ha. Plus relay ni siya. Tapos 3-way switch. So natay battery, natay relay, natay 3-way switch. So mag-drawing ta og Signalite. So atong Signalite guys, ground, ground, tapos positive. So positive di ba? So mura gyapon diri sa kamo na bala kung sa dapit inyong front og rail atras. So negative. Ang negative guys, common na siya, common. So diri mura gyapon ang diri. Ang ground guys, common na sila. Connect nga na siya. Depende sa motor kung black ba ang ground, kung green ba ang ground. Nagdepende na sa motor guys. So i-connect na nato sila guys no. So i-connect na nato sila. Dapat kuan na yan guys. Ignition switch. IG. Asam tong kunik og ignition. So dire. So ang positive guys, connect nato sa ignition switch. So sa ignition switch, so
Nagyap ni siya fuse guys ha. Nagyap ni siya fuse. Nagyap na siya fuse. Fuse nga 10 ampere. Fuse. So fuse tapos pula na siya guys. Pula nga color. Be, murag pula, murag halos-halos man siguro pula. Murag halos-halos motor guys pula. Tapos gawas siya sa iyang common. Sa common motor, ang klase-klase nga motor lahi-lahi gina sila og kuan common guys. So connect na sa placer. Pag abot sa placer guys, gawas na siya. So dire mag-blink ta ni siya guys. Kung i-test ninyo dire, gamitan yung test lamp dire sa L, mo blink ta ni siya guys. So connect na to siya sa tunga, di ba? So kini 3-way naman siya, di ba? Pag 3-way na guys dire. So dara na siya i-connect. So ana na siya. So mura na siya hitsura sa diagram guys. Kung dito sa actual guys, murag maglisod din mo kay dagan kay wire. Pero sayon ra kay siya guys, inana ra ka simple yang wiring diagram guys. Kung i-check ninyo, halimbawa ang bulb dili maniga guys. Gini. Tanan upat ka bulb guys dili masiga kung ini signal dire. Pag silik niyo dire sa pikas, dili mosiga. So i-check niyo guys gamit mong tester kining placer dire sa L or dire. Test nimo dire kung nabay siga. Dire nimo i-check kung gamitan nimo test lamp. Dire musiga, meaning nay kuryente. Ang pagpagawas na lang pud sa placer. Pagpagawas sa placer guys, walay siga. So meaning ang placer mo i-daot na to, di ba? Kini mo i-daot. So halimbawa, musiga na siya dire. Pero pag distribute ang kuryente dire sa pikas, walay musiga. So kini mo i-daot, kini handle switch nga left and right, di ba? So kung okay ni silang duha, tapos dili musiga, dili gapon ni sila musiga. So i-check na to ang bulb guys. Upat ka bulb. Check na to. So i-check dire. So diyan na dayon nato may bawan ang bulb kung pundar ba or okay ba ang bulb. Naman po'y kuan guys nga kulang ra og ground. Kining ground. Dili siya musiga kay kulang sa ground. Now, napoy-uban nga loose contact ra. Kanang kinahanglan nimo limpyuhan nimo ang bulb para yang body ground sa bulb kay nagmolds. Mao ginay kasagara magmolds. Kining bulb nga dagko. Okay ra tong peanut bulb kay dili kay makuha ng peanut bulb. Dili kay magmolds ang peanut bulb. Pero kanang lingin kanang bulb gid siya nga kuan. Mo toy magmolds ang iyang ground. So inanara ka sayon guys, no? Nanara ka sayon ang diagram sa signal light. So kung nagustuhan tong video guys, huwag niyo kalimutan na like tong video tapos i-share sa mga gustong matuto guys. So maraming salamat no sa lahat na nag-comment na mga new subscriber, mga solid subscriber. Salamat sa inyo mga boss no. So ini suggestion, ini reaction ninyo guys, comment niyo sa comment section para may bawa na ako kung sa inyong gusto, sa inyong kwan, sa dili niyo gusto. So maraming salamat no.